Ang mga tawhanon ni daig sa dayan-dayan apan wala sila masayod ug diin gikan ang mga salapi nagigamit sa pagbuhat og dayan-dayan sa balay alampuanan. Parang mga espirituhanon sama ka namong gipakanaog suman. Wala mahimuot nga nagtan-aw sa gihimo kanila og dayan-dayan. Ngano kamong mga tawhanon nga kamo inyong gipiyong ang inyong mga mata ug ngano ang inyong dalunggan, inyong pagasampungan ug ngano ang inyong baba, inyong pagatak-umon. Gimugna kamo sumahan nga balanse. Makita ninyo ang inyong makita. Malibkas kaninyo ang mga pulong nga iyas aman kamo gibutangan og baba. Madungog kaninyo ang mga mensahe nga gikan sa man kay kamo gihatagan og dalunggan. Pangano kamo mga tawhanon inyo lamang ibaliwala ug walay bili. Inyong gipatigbabaw ang salapi. Inyong gipatigbabaw ang inyong pagkatawhanon. Wala ninyo mubarog ug wala kamo mubarog nga iya samahan. Ang mga kabataan na matag kayag kaparian kaya ang mga ginikanan wala na sayod sa kamaturan ug sila musaysay sa ilang mga anak nga kamo magluhod sa kaparian kay mao'y dalan nga kamo makasakas ning harian samahan apan usa ka sayop ug usa kapag lingla paglimbong sa mga tawhanon. Saktong panahon kamo manggawas sa inyong lawas. Kamo masayod sa akong mga mensahe. Kung kamo manggawas sa inyong lawas, kita magkita og anha ang dalan nga kamo masayod sa kamatuoran. Makaluluoy ang kabataan madalas sa ilang ginikanan ug wala masabti ug unsa ang kaparian. Nagpuno sa mga sala sa mga tawhanon. Manginaot kamong tanan nga nasa lugar nga balaan. Ug kamong nakadungog ana sa social media makadungog maabli ang hunahuna og kasing-kasing ug inyo na unta masaysay ang kamatuoran sa mga kabataan ug sa uban nga wala na sayod nga magmata na. Ayaw ninyo tabuni ang kamatuoran. Manginaot kamong tanan nga dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat.